Okay, mga mads, no. Tingkapi na nato karong panahon na. So, I'm trying kape Luisito. So, ayan, magbuta na tag coffee. So, that's it. So, and then after ani mads, we special akong instructor. Uy, kasi special akong kay so tama di ba takabalog operate. Hi. So, sige mads. Ako na itong ibutangan mo tubig init. Naka-plug. Wala pa na on ang extension wire. So, yes guys. I'm trying Kape Luisito. Ako nang ibutang ilang Instagram or Facebook page. Char. Humot na ba kaayo? Humot kaayo. Humot kaayo. Pwede mo siya i-apply sa skin mads, no? Humot na no? My God, humot kayang kape. Yes. Shoutout day ko kay Vincent Seth of Ngol of Kape Luisito. So I'm so excited nga mag-inom na sa kape. Mads, kanang chikay sa ko masabak sa kape, Mads, kay bas expert baka sa kape. Unsa gani ang kuan Mads, ultima ilhan Mads kung unsa gid kalami ang tape, unsa yang humot unsa ba? Actually, personal preference. Sige, personal preference. And ang notes, magdepende. So, asya na kanang i-harvest. Kaya laylay mag-notes every country. For example, sa Philippines, na mga notes na lanzones, nanak, sa lain country, sa Europe, kay grapes, yung aftertaste, nanak pa. So, laylay daw notes. So, amot na kung asa ni nga notes, no? Thank you so much, Kim. Mga pinatakaron, yes. So, ako rin kauban sa work di si Maureen. Oo, so murang nagihubak niya itong coffee maker. Murang nagihubak atong coffee maker. Nahago siguro ni siya. So, yes. Mga mads, nga mga pingkog atngal. Kung tabangan gani ka, dugangan di ay nimo og scoop sa kape. So tanaw nato no kung unsa gid ang lami sa kape ni Kape Luisito. Di ba? So mga mads no, mga pinata. Pasalamat pud ko nga supportive pud to akong amo sa akong pangpangapi karon. Di ba? Kaya kato si Madam Kim, hilig po ito siyang pangapi. So, atong tilawan. Kaya normally na bagyan mga mads, no, kay gamukbang ko, pero karon kidili siya mukbang. Coffee ta karon. Ganahan ko no, kay ganahan gid ko aning mga tabang-tabang. Ako di ko ganahan mo sagol og milk. Sa uban pa dihagi, sagol lang ng asukar pa, pero ako gusto magiging pure. Then you know what mga mas, kung masimutan bitaw nimo siya, humot kay siya do sa humot kay siya. Guys, you try Kape Luisito, guys. Yes. Ako ni hot doon kay ting snack na masag karon. Kim, walay cake. Cake. Try taan ni mga mads. So have your snack and have your coffee, especially ka ng mga chismis nga gagaytabo sa panglipalibot. Nindot gikay mga piko natin chismisan. Cheers. Mga mads, no? Oo. Ang kape ni Kape Luisito is nindot kayo ang combination between aslom and tabang. Sakto na gikay siya sa panglasa. Walang mo diri gibutan kung asa ni siya gikan no ang iyang beans. Ang nakabutang diri is Kape Luisito Mountain Roast Farmers Blend. Di ba? So yes. Hoy, napakit. Ayan. Kape Luisito Mountain Roast Farmers Blend. Yes. Na akong kliyente dire. Order daw siya isa ka kape.
Go man. Nga madlok pag makita sa screen. Saan mo ka man? Oh, nahalina na kung isa ka kuan guys. Isa ka serving. Tag 250 ni isa ma'am. No, nang kape. Oh, di ba?